Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Ato na gining nabatasan na igsoon nga every Saturday sa gabi naagyo tay pulong sa Dios nga atong pagkatun-an o karong gabi una magtuon na puta sa pulong sa Ginoo tungod kay nasayod man kita nga ang pulong sa Ginoo mao gid ang atong gikinahanglan sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Amen. O before ta magtuon sa pulong sa Dios, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Mga igsoon sa makausapa, ato ng tuuhan, ato ng saligan, ato ng hawiran, tungod kay kanasaan nga gikan sa atong buhing nga Dios. Amen. O di ta magalangan mga igsoon, adto ta sa pagtuon sa pulong sa Dios o atong tan-awon ang atong foundation text karong gabi una atong pagkuhaon diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6. Ang pulong sa Dios nagaingon siya ang naghatag kanamo og katapos aron masaysay namo ang bag-o nga pamaagi nga iyang gibuhat aron kita makaduol kaniya. Kining bag-o nga pamaagi dili pinaagi sa gisulat sa nga kasuguan kundi pinaagi sa Espiritu Santo. Kaya ang kasuguan nagadala sa silot nga kamatayon apan ang Espiritu Santo nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, salamat God ni ining matahom nga kagabion. Salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat Lord sa kalipay, salamat Lord sa kalinaw God, salamat Lord sa kagawasan, salamat Lord sa imong mga pulong karon God, salamat nga ikaw ang magapadayag sa mga pinasahi Lord nga mga butang Lord alang Lord sa imong mga katawhan nga nagapaminaw karon. Salamat Ginoo, silyuhi, salamat sa imong pagsilyo sa imong gamhanan nga dugo niini maong pulong God. Among ginisalig nga kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Praise God. Hallelujah. Karong gibion ng mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios o ang ato ang tema mo ni siyang ginaingon nga padayon sa grasya sa Ginoo. Amen. Praise God. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, daghan kayong mga challenges, daghan kayong mga kasinatian nga ato ang masinatian, ato ang maagian, atong maatubang, atong masagubang adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Even kining mga pagtulunan sa kalibutan, daghan kayong mga pagtulunan nga usahay makahatag og kalibog sa mga tao apan alang kanato nga mga anak sa Ginoo, matud pa sa pulong mupadayon ta diha sa grasya. Diha sa grasya sa Ginoo tungod kay naa diha ang atong kasiguruhan, naa diha ang atong paglaom, naa diha ang atong kadaugan, naa diha ang tanan nga imong gikinahanglan. Hallelujah. Praise God. Nganong mupadayon man ta diha sa grasya sa Dios? Unsa diay naa niini kung atong tun-an? Unsa diay naa sa grasya sa Ginoo igsoon? Praise God. Ang imong tanan igsoon sama sa kong giingon nga naa diha imong paglaom, naa diha ang tanan. Naa niini kung imong tan-awon, naa niini ang tinuod nga pagpanudlo. Pastor, katud daing sa balaod dili dayto tinuod nga pagpanudlo. Kung imong panahon, imong tan-awon sa Old Testament mo to ang mga pagpanudlo sa ilahang panahon. Pero kay matud pa ni Brother Eugene, ingon siya, naa na may bag-o, dito ta magbase sa bag-ong kasabutan gipadala sa tong buhing nga Dios. Naa diha ang tinuod nga pagpanudlo, tinuod nga kasiguruhan, tinuod nga paglaom, siya tinuod nga paglaom, naa diri, tinuod nga kadaugan, tinuod nga kagawasan. Praise God. Sa kuan day sa balaod di pastor, wala day kay paglaom. Kung imong tanawon, wa jud kay paglaom. Wala day kadaugan sa balaod, wa gid kay kadaugan. Praise God. Naaman pero kana bitong dili kaayo masiguruhan, dili kaayo nimo maangkon tungod kay kailangan maka-perform og insaktong pag-perform, pagpamuhat sa imong kinabuhi. Kanang ginaingon nga tinuod nga kagawasan.
na sa grasya igsoon. Kung sa balaod, gawaslon ba ka? Sa balaod, dili gyud, wa gyud kay kagawasan. Pero dili sa grasya igsoon, mo na mo padayon ta sa grasya sa Ginoo tungod kay naa diha ang tinuod nga kagawasan, naa diha ang tinuod nga kalipay, naa diha ang tinuod nga kalinaw. Sa diha ang imong nasabtan, nahibaluan ang grasya sa Dios igsoon. Muabot diha sa mong kinasuluran ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga gugma, ang tinuod nga kadaugan, kagawasan, paglaom sa kinabuhi igsoon, ug masabtan nimo kung unsa ka maayo ang atong buhi nga Dios. Munang mupadayon kita igsoon. Kung imong tan-awon ilalom sa grasya, dili ka ulipon, kun dili anak ka sa Dios. Sa balaod di pastor, dili di ka anak. Praise God. Kung imong tan-awon ang balaod, kailangan ka mo perform. Maningkamot ka sa imong pagkaanak. Pero diri sa grasya igsoon, kitawag ka sa Dios nga anak. Ang Galatians chapter 3 verse 16 to 26 ingon siya atong basahon. Sama usab sa mga saad sa Dios kang Abraham. Siya, misaad ang Dios kaniya og sa iyang kaliwat. Wala siya moingon nga may saad siya sa mga kaliwat ni Abraham. Nga ang buot ipasabot daghang mga tao. Kailangan nato ning sabton mga igsoon tungod kay naay sekreto diri pinasahi diri nga atong dapat masabtan. Ayun siya, padayon ta, kun dili ang giingon niya ug sa imong kaliwat. Ang iyang gitumong usa lang ka tawo ug kini walay lain kun dili si Kristo. Ang Dios nagsaad kang Abraham. Ang Dios nagpromise og mga butang alang sa iyang kaliwat. Wala nagpasabot nga ang daghang mga anak ni Abraham mo'y iyang gipasabot. Kung dili, kung imong tan-awon, si Kristo ang gipasabot niya nga kaliwat ni Abraham nga mo'y iyang gisaad alang kanato. In verse 17, yun siya, ang buot ko ipasabot mao kini. May gisaad ang Dios kang Abraham. O kadto nga saad gihimo sa wala pa ang kasuguan. Tungod kay mga 430 pa katuig ang milabay una paghihatag sa Dios ang kasiguan. Busa kadtong gisaad sa Dios dili mahimo nga gubaon o wad-an o bili sa kasuguan. Kay kung kinahanglan pa unta nga matuman una ang kasuguan, una pa niya ihatag ang iyang saad, wala na'y kapuslanan ang iyang saad kang Abraham. Sabta na to. Apan ang tinuod, nagsaad na ang Dios kang Abraham sa wala pa ang kasuguan. Kining saad sa Dios nga iyang kaliwat nga mo'y mo hatag og kagawasan, kadaugan, kalipay sa iyang mga katawhan, gihatag na sa Dios ang saad, wala pa niabot ang balaod. Pero wala na pasabot din nga kung imong tan-awon ang verse 18 siya, kay kung kinahanglan pa unta nga matuman una ang kasuguan, una pa niya ihatag ang iyang saad, wala na kapuslanan ang iyang saad kang Abraham. Apan ang tinuod, nagsaad ang Dios kang Abraham sa wala pa ang kasuguan. Kung mao kini, nganong gihatag pa man gayud ang kasuguan? Kung imong tan-awon, nganong gihatag pa man gayud ang kasuguan igsoon? Praise God. Isa, ang kasuguan gidugang sa Dios aron masayran sa mga tao nga nagapakasala sila. Ang katuyuan sa kasuguan igsoon, dili siya maoy pamaagi aron ang saad sa Dios matuman sa atong kinabuhi, magakahitabo sa atong kinabuhi. Kung dili gihatag lang ang kasuguan aron sa pagpaila nga ikaw nagapakasala, nga ikaw makasasala. Tungod kay ikaw nagapakasala man ug makasasala, kinahanglan nimo og usa ka manluluwas. Sa ug kini milungtad hangtod lang sa panahon nga miabot ang kaliwat ni Abraham nga gitumong sa Dios sa iyang saad. Kabalo na ta kung kinsa tong kaliwat ni Abraham nga gisaad sa Dios Amahan, mo kana si Kristo. Sa gihatag sa Dios ang kasuguan pinaagi sa iyang mga anghel. Ug sila ang naghatag niini sa mga tao pinaagi sa tigpataliwala. Apan ang saad dili ingon ni ana. Praise God. Kung ang balao daw gihatag pinaagi anghel ug naay tigpataliwala nga mao si Moses, apan ang saad dili ingon ni ana. Wala kini ihatag sa Dios pinaagi sa tigpataliwala o uban sa mga anghel, kundili nagainusara lang siya. Ang tan-awon mo na si Kristo, naginusara siya ni anis kalibutan, nagkinabuhi ilalom sa balaod, nagfulfill sa balaod ug namatay sa krus tungod og alang kanimo ug alang kanako. Verse 21 siya. Karon basig maghunahuna kamo nga ang kasuguan supak di ay sa mga saad sa Dios. Dili.
Kay kung gihatag ang kasuguan aron makahatag og kinabuhi nga walay katapusan, kung gihatag daw ang kasuguan para makahatag og kinabuhi nga walay katapusan, kana na lang unta ang pamaagi sa Dios aron pagkamatarongon niya kita. Ang saad sa Dios nga matarungon ang tao, gisaad niya kang Abraham sa iyang kaliwat nga mao si Kristo. Matud pa dinhi kung imong tan-an, kung ang paghatag daw sa balaod mao daw ang pamaagi mahimong matarong ang tao, kadto na lang unta. Wala na lang unta gipadala si Kristo. Pero kay dili man gina mao igsoon. Kay ang balaod dili magin makatabang sa atua. Ang balaod dili magin makamatarong sa atua. Tungod kay ang balaod o ang kasuguan nagpaila lang sa imuha nga ikaw makasasala. Yan siya. In verse 22 siya, apan ang kasulatan nagaingon, hinuon nga ang tanang mga tao unaulipon sa sala. Unsa mahinungdan? Tungod sa balaod. Busa ang mga natutuo kang Hesukristo maulang ang makaangkon sa gisaad sa Dios. Okay. Unsa pasabot ani nagatuo kang Kristo mo'y makaangkon sa gisaad sa Dios. Okay, unsa man nga gisaad kang Abraham? Si Kristo ang gisaad niya sa tanan nga motuo, makaangkon, sa tanan nga mosalig, makadawat, sa tanan nga motuo, maluwas, mahimong matarong, mahimong balaan, makaadto sigurado sa langit. Okay. Kung ikaw nagtuo kang Kristo igsoon, ikaw isa ka sa nakaangkon sa gisaad sa Dios. Verse 23, sa dihang wala pa ang gitawag nga pagtuo kang Kristo, katong wala pa ni namatay si Kristo, wala pa siya nabanhaw, katong wala pa ni abot, nahisama kita sa piniriso. Ang kasulatan mao ang nagpriso kanato hangtod nga miabot si Kristo ug mituo na kita kaniya. Katong wala pa si Kristo, kinsay nagulipon sa atoa? Ang balaod. Giyon sa mata pag-ulipon. Kailangan nimo buhaton ni, kailangan nimo nasundon ni, kailangan nimo buhaton ang tanang mga tulumanon, ang mga kasuguan para tabangan ka sa Ginoo, para panalanginan ka sa Ginoo. Kung imong tan-awon igsoon, siya ang nagulipon sa atoa. Ang balaod ang nagulipon sa atoa sa diha nga wala pa si Kristo. Pero kay niabot naman si Kristo igsoon, naa naman ang pagtuo. Kinahanglanon pa ba ang balaod? Dili na. Kaya nga naman, sa panahon nga wala pa si Kristo, ang balaod igsoon, muna ang atong yaya. Verse 24 siya, ang kasuguan na hisama sa usa ka yaya, nga nagaatiman ka nato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Aron pinaagi sa tong pagtuo kaniya, pagkamatarongon kita. Okay. Sa wala pa si Kristo, naa ang balaod mo'y nagulipon ka nato, nagatiman ka nato. Muna'y tagabadlong sa to, mali ka, na dili nakasulat, mali ka, sipyat ka, oy, dili na maayo imong gibuhat, mali ka. Kung imong tan-awon, ang balaod nagsigi og pahinumdum sa imuha nga ikaw makasasala. Nagsigi og nabadlong sa imuha nga ikaw makasasala. Pero dili siya makatabang sa imuha nga mahimo kang matarong. Dili siya makatabang sa imuha nga mahimo kang balaan. Aron sa diha nga maabot si Kristo, pumutuo ka kaniya, ang imong pagtuo mo hinungdan nga gimatarong ka sa Dios. Ilalom sa grasya igsoon, dili ka ulipon. Isa sa verse 25, ug tungod kay ana-ana ang gitawag nga pagtuo, dili na kita ilalom sa pag-atiman sa yaya nga mao ang kasuguan. Yan siya, sa verse 26, kamong tanan mga anak na sa Dios tungod sa inyong pagtuo kang Kristo. Jesus, uy mo tanaw ligsoon. Mo nang ingon siya nga, mupadayon ta diha sa grasya sa Dios. Tungod kay diha sa grasya sa Dios igsoon, gitawag ka. Kung nagatuo ka kang Kristo, nagasalig ka sa iyang finished work dito sa cross more than 2,000 years ago, gitawag ka sa Ginoo nga iyang anak. Dili ka ulipon, anak ka sa Dios. Mo nang nindot kayo hunaon sa atong kinabuhi dili sa kalibutan karon nga while nagapaabot ta sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, siya mo padayon ta sa grasya si Ginoo tungod kay siya lang ang makahatag sa tuwag paglaom. O tungod sa grasya sa Ginoo igsoon, gitawag kita nga iyang mga anak. Dili na ta ulipon, di ba? Kaysa may ganahan anak. Asa man ka magpabilin didto nga giulipon ka sa balaod nga naay sigig pahinumdum sa imong nga nakasala ka, naay sig pakita sa imong nga nakasala ka, di nimo kaya imong kaugalingon, or diri ka sa grasya sa Dios nga
nagaangkon sa imuha nga ikaw anak niya, nagatabang sa imuha na ikalipay, na ikalinaw, na ikagawasan, na insakto nga pagpanudlo. Kung ikaw papiliyon, asa man ka, di ba? Dili jud ka sa grasya. Ang malaod di ay, may mutanan, mo man nga atong namatan. Okay, mo man atong namatan. Igsoon, kung nagapadayon, kung nagpabilin ka sa balaod, dili maayo ang imong sangputanan. Dili maayo ang imong paingnan. Kaya nga naman, ang balaod, nagpakita lang kini sa atong pagkamakasasala. Ikaw ug ako makasasala. Ang Roma 3:20 nga siya, kay wala gayoy tao nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan gihatag sa tao aron ipakita nga siya makasasala. Ang balaod nagsige nagpahinom sa imong nga makasasala ka, dautan ka, kriminal ka, wala kay angay. Dili ka angayan sa mata sa Ginoo. Wala na. Ano sa ang balaod? Kung imong tan-awon, ang balaod mo'y hinungdan sa silot gikan sa Dios. Sama sa atong ibasa kaganina sa atong foundation text nga nagdalag kamatayon. Sa Romans 4:15, sa ang kasuguan mao ang hinungdan kung ngano nga adunay pagsilot gikan sa Dios. Kung walay kasuguan, wala usay kalapasan. Nahimong masilutan ang tao tungod kay naay kasuguan. Nahimong nakalapas ang tao tungod kay naay kasuguan. Munang kung magpabilin ka sa balaod, ilalom ka sa silot gikan sa Dios. Kung nagpadayon ka, nagpabilin ka diha sa balaod, silutanan ka sa kamatayon. Okay, pabilin ka sa balaod, umupadayon ka sa grasya sa Dios. Igsoon, imuha ng choice. Dili ko makapugos sa imuha, kamong nagapaminaw diha sa online. I believe nga inyo ning masabtan sa panahon nga inyong pangayoon sa Ginoo ug mosalig mo sa finished work ni Jesus dito sa cross more than 2,000 years ago. Kung mapabilin mo, timbang-timbangan ninyo kung mapabilin mo sa balaod, kung unsay inyong samputanan. Dili maayo igsoon. Kung imong tan-awon diha sa grasya, naabay dili maayo nga samputanan? Matud pa sa uban, pag naadaw ka sa grasya, disgrasya ang kalabasan. Mo ba na'y tinuod igsoon? Dili gyud. Walay dili maayo nga samputanan sa usa ka tawo nga nagasalig sa grasya sa Dios, nagatuo sa grasya sa Dios. Tungod kay pulos maayo ang samputanan niini. Sa balaod, naabay maayo nga samputanan. Wala kay paglaom. Wala kay kadaugan. Wala kay kasiguruhan sa imong kinabuhi. Tungod kay silot ug kamatayon ang dala sa balaod. Ang balaod nagdala sa kamatayon. Kung imong tan-awon, ang Biblia, makita nimo diha sa Exodus chapter 32 verse 28. Mao ni ang panahon nga ning baba si Moses nga nagdala sa napulo ka balaod gikan sa Mount Sinai. And siya nahitabo sa Exodus 32:28. Nahuman ni, naglalis na sila, and siya sa verse 28, sa gituman sa makaliwat ni Libay ang gisugo kanila ni Moses og ni anang adlaw mga 3,000 ka mga tawo ang namatay. Kung imong tan-awon isang pag-abot sa balaod, kamatayon ang niabot sa mga katawhan. Tungod kay ang balaod kailangan ka mo perform. Pero kung may tungod sa grasya, sa acts, pag-abot sa Holy Spirit igsoon, 3,000 ang naluwas. Okay. Kinsa imong pamation? Kinsa imong sundon? Kinsa asa ka magpabilin? Dito ka sa balaod nga nagdalag kamatayon, or dili ka sa grasya nga nagdalag kaluwasan paglaom sa kinabuhi. Unsay kaayuhan kung mupadayon kita diha sa grasya? Okay, mali atong tunan karon. And siya, ang grasya nagdala og kaluwasan, kausaban, panalangin diha sa imong kinabuhi. Ang Acts chapter 2 verse 41 and siya, ang pulong sa Dios, daghan ang mituo sa iyang mensahe ug diha-diha nagpabautismo sila. Niadtong adlaw mga 3,000 ka mga tao ang nadugang sa mga magtotoo. Pag-abot sa Holy Spirit igsoon, pag-abot sa grasya sa tong buhi nga Dios, 3,000 ang naluwas. Daghang nagpabautismo, daghang nagatuo, adunay kaluwasan nga nagaabot sa kalibutan. Daghan, grabe ang gibuhat sa grasya sa tong buhi nga Dios. Okay.
Diha sa grasya igsoon, adunay dakong gahom nga nagalihok diha sa imong kinasuluran. Ang 2 Corinto 3, 6 santo sa 9 ingon pulong sa Dios. Sa paghatag sa Dios kang Moses kasuguan nga iyang gisulat sa mga bato, ang mga Israelinhon dili na makatutok sa naong ni Moses, kay nasulawan gayud sila. Apan kadtong kahayag sa iyang naong hinay-hinay lang nga nawala. Karon ang Dios nagpakita sa iyang gahom sa kasuguan nga nagadala og kamatayon, mas labaw pa niini ang iyang ipakita nga gahom kung ang Espiritu Santo na ang maglihok. Kung ang Espiritu Santo na ang maglihok sa kinabuhi sa usa ka tawo, mas labaw nga gahom ang nagapamuhat sa atong kinasuluran. Kung ang balao daw na ay gahom nga makita nimo didto nga katong balaura nagdala og kamatayon, unsa pa kaha kung ang balaang espiritu na mo'y magapanglihok diri sa atong kinasuluran ison, diri sa atong palibot ison, na ay dakong gahom nga magapanglihok diha sa imong kinasuluran. Verse 9 siya, kay kun gipakita sa Dios ang iyang gahom sa paghatag niya sa kasuguan nga nagdala og silot, dili ba nga mas labaw pagayod ang iyang ipakita nga gahom kung isipon na niya nga matarong ang tao? Ang imong tanawon igsoon ba? Gikumpara sa Ginoo ang duha. Okay. Munang imuhang choice karon. Dili mi makapugos kay naaman tay ginatawag og free will. Imuhang kabubuton. Magpabilin ba ka sa balaod nga nagdala og silot? Yes, naa may gahom, pero nagdala og silot? Or diri ka sa grasya sa Ginoo nga ang balaang espiritu nga mo'y nagapanglihok sa imong kinasuluran nga himuon kang matarong, dako nga gahom, mas labaw nga gahom ang magapanglihok diha sa imong kinasuluran ison. Imuhang choice. Pero ako, diha jud ko sa grasya sa Ginoo ison, kay naa diha ang paglaom, kasiguruhan sa atong kinabuhi. Diha sa grasya, naa ang tinuod nga mga milagro. Sa balaod di pastor, wala di milagro. Naa, pero mas daghan ang mga milagro sa panahon diha sa grasya. Ang Galatians chapter 3 verse 5, ingon siya diha, dili ba gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo ug pinaagi kaniya nagabuhat kamo og mga milagro? Ug dili ba nga nadawat ninyo kini pinaagi sa inyong pagpaminaw ug pagtuo sa maayong balita? Ug dili tungod sa inyong pagtuman sa kasuguan? Okay. Naay mga milagro tungod sa pagpamuhat sa balaang espiritu. O kining balaang espiritu ison ato ning nadawat dili tungod kay ning tuman ta sa kasuguan, kundili naminaw ta ug mingtuo ta sa maayong balita nga mao ang ebanghelyo sa grasya nga gipadala nganhi kanato, ug mao na ang naghatag sa ato ag kasiguruhan, paglaom, kalipay, kalinaw. Diha sa grasya igsoon, kung imong tan-awon, makaduol ta sa Dios nga walay kahadlok. Dili sama dito sa bukid sa Sinai nga adunay kahadlok kung mudalugdog na gani ang mga tao magkurog na sa kahadlok. Si Moses lang gyud ang makaako sa pagsaka dito sa Mount Sinai. Kung imong tan-awon, ang Hebrehanon chapter 12 verse 18 ingon siya ito, ang inyong pagduol ngadto sa Dios dili sama sa pagduol sa mga Israelinon ngadto sa Dios. Miduol sila sa bukid nga ilang nakita, ang bukid sa Sinai. Diin may nagdilaab nga kalayo, may makahahadlok nga kangitngit ug may kusog nga huros sa hangin. Muna ang ginabati sa mga tao kaniadto. Kahadlok tungod kay ang balaod igsoon makita sa imong kinabuhi kung angayan bakang matubang sa Ginoo. Pero kawala magi angayan. Si Moses lang ang gihimong angayan sa Dios para makig-istorya sa iya. Ya? Tanan mga tao halos silang tanan nangahadlok tungod kay igsoon sa balaod walay angayan nga makig-istorya sa Ginoo. Pero sa tuang panahon karon, ilalom sa grasya, walay kahadlok tungod kay dili na bukid sa Sinai ang atong sakaan, kun dili ang bukid sa Zion na. Ang Hebrehanon 12:22 ingon siya, ang inyong pagduol sa Dios dili sama kaniadto, kay ang inyong giduulan mao ang tinuod nga bukid sa Zion, ang syudad sa Dios nga buhi, ang langitnon nga Jerusalem nga may linibo ka mga anghel. Ang atong giduulan karon ison ang bukid sa Zion,
Mao kini ang tinuod nga bukid nga naa dito ang paglaom, ang syudad sa Dios nga buhi, ang langit nun nga Jerusalem ngay naay daghang mga anghel nga musugat unya sa imuha, uban ang mga banda, mga trompeta, mga pagsayaw, pag-awit sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios igsoon. Muna, walay kahadlok kay nang anuman naay banda, di ba? Pag makikita na gani kag naay banda, mura ba ganahan kay kamupaso? Ingon na sa Ginoo igsoon. Dramatic kay atong Ginoo, kabalugid siya nga ikaw malipay kung tugtugan ka sa Ginoo. Walay kahadlok. Kung dito sa bukid sa Sinai, kalayo ang kahadlok sa kangit-ngit, ang kangiog. Grabe. Pero kung ikumpara na to sa bukid sa Zion igsoon, naay trompeta, naay banda nga musugat sa imuha, aron ikaw malipayon nga mo sulod, mo tan-aw, mo tuol sa atong buhi nga Dios. Amen. Tungod sa grasya igsoon, ang imong tan-awon gipili o gigasahan ka og kaluwasan. Sa balaod walay gasa. Sa balaod wala gyud kaluwasan, walay kasiguruan. Pero diri sa grasya igsoon, adunay pagpili, adunay gasa ug adunay kaluwasan. Ang Romans 11:6 insya, ang pagpili kanila dili tungod sa ilang binuhatan. Wala ka gipili sa Ginoo tungod kay buutan ka, kun dili sumala sa grasya sa Dios. Kay kun pinaagi sa binuhatan sa tao, dili na kini matawag nga grasya. Amen. Ang Episo 2:8 hangtod sa 9 insya, kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kay Hesukristo. Kini gasagikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan, busa wala gayoy makapasigarbo. Ang atong kaluwasan gasa para dili ka kapanghambog. Ang 2 Timoteo 1:9 nga sito, gitawag niya kita og giluwas aron mahimong iya. Wala niya kini buhata kay maayo ang atong mga binuhatan, kun dili tungod sa iyang kaugalingon nga katuyuan ug grasya. Iluwas ka tungod sa iyang katuyuan ug grasya. Sa wala pa ang kalibutan, gihatag na niya kini nga grasya kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Wala pa ka na tao, gihatag na ni God ang grasya nga mo'y mutabang sa to, mohatag sa to kasiguruhan paglaom sa kinabuhi. Mo'y mutabang sa to igsoon. Diha sa grasya adunay tinuod nga pagpugong ug gugma sa atong isigataw. Sa balhaw igsoon, yes naaman imuhang sariling pagpugong, imuhang sariling pagpaningkamot nga gugma. Pero diri igsoon, ang gugma sa Dios iyang ginabutang sa atong kinasuluran. Ang gugma sa Dios, ang kusog, ang gahom sa Dios iyang gibutang sa atong kinasuluran aron kita makapugong o kabalong mohigugma sa atong isikataw. Ang 2 Timoteo 1:7 ang siya. Kay ang Dios wala maghatag kanato sa Espiritu Santo aron maulawan kita sa pag-atubang sa mga tao, kundili aron sa paglig-on kanato. Unsay purpose sa balaang espiritu nga iyang gihatag sa ato aron dili ka mutalaw, aron dili ka mahadlok. Amen. Unsa pa? Aron sa paglig-on kanato o pagtabang nga mahigugma kita sa uban o makapugong sa atong kaugalingon. Ang Holy Spirit igsoon ihatag sa Ginoo sa ato, gipapuyo sa Dios sa ato aron kita kabalong muhigugma o kabalong mupugong sa atong kaugalingon. Sa balaod, ikaw ang naningkamot nga muhigugma. Ikaw ang naningkamot nga mupugong sa imong kaugalingon. Pero sa grasya sa Dios igsoon, ang Holy Spirit nga naa sa imong kinasuluran, mo'y mohatag sa imong kusog nga mohigugma ka sa imong kaaway, mohigugma ka sa mga taong nagpalibot kanimo o makapugong ka sa imong kaugalingon tungod sa balaang espiritu amoy naghatag og kusog diha sa imong kinabuhi igsoon. Diha sa grasya adunay nagabantay aron dili ka mawala. Sa balaod, ikaw ang naningkamot para dili ka mawala. Pero diri sa grasya igsoon, naay nagabantay kanimo para dili ka mawala. Ang Judas 1:24 yan siya. Ang Dios makahimo sa pagbantay kaninyo aron dili kamo mahulog sa pagpakasala. Sa balaod, ikaw ang naningkamot para dili ka makasala. Lisod ka igsoon, nga dili ka makasala imo ang sarili. Pero ilalom sa grasya, ang Dios mo'y nagbantay kanimo o kanako aron dili ka mahulog sa pagpakasala. Ug madalak niya kamo nga walay ikasaway ug malipayon gayud ngadto sa iyang presensya. Walay ikasaway,
walay sala, walay buling, angayan, o malipayon sa presensya sa atong buhi nga Dios. Igsoon ang grasya sa Dios maluluyon o mahigugmaon. Muna si Kristo. Ang Salmo 103 verse 8 yan siya. May kahangawa siya og maluluyon. Mahigugmaon siya og dili daling masuko. Ang grasya igsoon nga mao si Kristo nasa tong kinasuluran. Adunay kahangawa diha sa imong kinabuhi. Maluluyon ka sa imo ha. Nakita niya ang imong sitwasyon sa imong kinabuhi at dili maayo tungod sa imong mga desisyon. Naluoy siya sa imuha ug gihigugma kaniya pag-ayo. Ug dili siya daling masuko. Masipyat ka, magkamali ka, dili siya daling masuko sa imuha igsoon. Tungod kay gihigugma kaniya pag-ayo ug tabangan kaniya nga makalahutay ka sa imong pagkinabuhi. Ang grasya o imong tanaw igsoon mao gid na ang nagtudlo kanato sa kinabuhi matarong. Ang balaod igsoon dili siya makatudlo sa imuha. Ang gibuhat sa balaod is gipakita sa imuha na makasasala ka. Gipakita sa imuha kay dili ka angayan. Gipakita sa imuha na kinahanglan kag manluluwas tungod kay dili nimo kaya kung ikaw lang. Pero diri ilalom sa grasya, ang grasya sa Dios, ang balaang espiritu nga naa diha sa imong kinasuluran, maoy naghatag sa imuha kusog, maoy nagtudlo sa imuha nga makakinabuhi ka nga matarong. Ang Tito 2:11-12 ayon sa diya, may gipakita na sa Dios sa tanang matang sa katawhan ang iyang grasya nga nagahatag og kaluwasan. Ang iyang grasya nga mo'y nagahatag og kaluwasan. O kini nga grasya nagatudlo kanato. Okay. Unsa ang ginatudlo sa grasya nga ni kanato? Matod pa sa uban, pag naa ka sa grasya, disgrasya ang padulngan. Okay. Klaruhan nato ni ron. Paminawan ninyo, tukian ninyo inyong Biblia, tan-awan ninyo sa lain-laing translation kung unsa ba gid ning ginaingon sa pulong sa Ginoo. O kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglang isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Diosnon ug ang mga kalibutanon nga mga pang-ibog. Okay. Kinsay nagtudlo sa ato sa pagkinabuhi nga dili nga ato isalikway ang pagkinabuhi nga dili Dios lang. Kinsa ang nagtudlo sa ato nga likayan nato ang kalibutanon nga pagpangibog. Nangutana ko sa inyo, ang balaod ba? Dili. Ang grasya sa Dios. Ang grasya, kinahanglan magkinabuhi kita dinhi niining kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. Okay. Kinsa ang naghatag sa tua, ang nagtudlo sa tua, nga kita magkinabuhi niining kalibutan na nga kahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. Diba ang grasya? O kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan, kinsa ang nagtudlo sa tua nga atong kinabuhi mahimong matarong og Dios nun ang atong mga binuhatan. Walay laing nagtudlo sa ato igsoon kundi ang grasya lang sa Dios. Manang kung moingon mo nga kung naa ka sa grasya, disgrasya ang kapaingnan, mali kay kaigsoon. Mali kay imong gihuna-una, mali kay imong pagtuo. Tungod kay ang grasya lang sa Dios mao'y makatabang sa ato aron kita makakinabuhi nga mahimong kahimutan sa mga taong nagpalibot sa ato ug sa mata sa Dios. Ang balaod ay dili day makatudlo kanato sa pagkinabuhing matarong. Dili jud. Tungod kay ang balaod maoy gahom sa sala. Matud pa sa unang Korinto 15:56, ang balaod mao ang gahom sa sala. Nagkaroon og gahom ang sala nga modominar sa ato tungod sa balaod. Ang sekreto sa pagkinabuhing matarong igsoon karong gabi una nga gusto nimo may baluan. Dili di ang pagpapailalom diha sa balaod. Kundi ang magpailalom ka sa grasya sa Dios. Kung gusto kang mahimong kahimutan sa mga taong nagpalibot sa imo walay laing sekreto igsoon. Magpailalom ka
sa grasya sa atong buhi nga Dios. Dili ang imong pagtuman sa balaod, ang imong pagpaningkamot. Dili na mo'y sikreto sa pagkinabuhing matarong. Ang sikreto sa pagkinabuhing matarong, ang grasya lang sa Dios. Ang Roma 6:14-15 nagaingon, busa ang sala dili na angay mugahom kaninyo. Anong dili naman angay mugahom kaninyo? Ang sala kay dili naman kamo ilalom sa kasuguan. Okay. Kung dili ka ilalom sa kasuguan, ikson, wala na igahom ang sala nga mo dominar sa imo. Kung dili, ilalom na sa grasya sa Dios. Tungod kay ilalom naman ka sa grasya sa Dios, wala na igahom ang sala nga mo dominar sa imo. 15. Unya tungod kay kita dili naman ilalom sa kasuguan, kung dili ilalom na sa grasya sa Dios. Pangutana, magpakasala pa ba kita? Dili gayon. Ang mga tao nga nakasabot sa grasya sa Ginoo, tinuuray nga nakasabot sa grasya sa Ginoo, nagkinabuhi nga kahimut-an sa mga taong nagpalibot sa iya. Tungod kay naman, naa siya katabang, na ay nagapahinumdum sa iya, na ay nagagiya sa iya, na ay nagahatag sa iya kusog maong balaang Espiritu sa Ginoo igsoon. Muna karong gabi na igsoon, kining atong gihisgutan is ikaw ang mupili. Sa akong pagsugod, kining tanan, dili siya pinugsanay nga muadto ka sa grasya o mapabilin ka sa balaod, imuhang choice igsoon. Pero hinumdumi, kung mapabilin ka sa balaod, kamatayon ug silo ang imong padulngan, ang imong nagapaabot sa imuha. Pero kung pabilin ka sa grasya, nagasalig ka sa gibuhat ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago, then bulahan ka. Imuha ang pagpili karong gabi na. Pero kung ako ang imong pangutanon, pabilin ko sa grasya. Kay naa ang sikreto diha, naa ang kadaugan diha, naa ang kaayuhan diha, naa ang panalangin diha, na ang kaluwasan, na ang kalipay, ang kalinaw, ang pagkamatarong, naa ang tanan. Tanan nga imong gipangandoy, tanan nga imong gipangayo sa Ginoo, tanan nga imong ginadesire sa imong kinabuhi, naa diha sa grasya sa Dios. Imong maangkon pinaagi lang sa grasya sa Dios. Amen? Praise God. O di na lang tama ng pulong sa Dios, mag-ampot ha. Amahan ng mga langitan, salamat God sa imong pulong nga imong gipahinumdum karon God. Salamat Lord sa pagsilyo ni ini sa imong balaang hamili nga dugo. Ug salamat Lord, magamit namon God sa imong mga katawhan karon nga nagapaminaw ni ini sa ilang pagkinabuhi Lord. Kung sa insakto mga desisyon sa ilang kinabuhi God, Lord, ako mapag-ampo sa ilahagan nga pilion nila na magpabilin diha sa grasya. Ilang sabton ang imong pagkamaayo, ang imong pagkamahigugmaon nga Dios. Ngani kanamo God, kuy na tungod kay naa diha ang sekreto Ginoo. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Magapadayon tayo sa atong communion. Kung kinsa atong ready na diha, okay? Kung naa mo sa inyong balay, pwede mo mukuha og bread, or kung wala may juice, kung wala may wine or saba, pwede tubig. Ato ni siyang buhaton ni igsoon tungod kay dako kini kahimuan. Basta naganhon na ka nga dili maayo, igsoon. Ingon ang Biblia, buhata kini as often as you do this in the remembrance of me. Buhaton na to ni sa paghandom kay Kristo. Okay lang ba sa imo handom mo nimo si Kristo kaysa sa isa ka bulan, kaysa sa isa ka tuig? Mas maayo adlaw-adlaw na to handom mo ang gibuhat ni Kristo igsoon. Kay atong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Amen? Ito ibayong, right? Sa gabi nga gibudihan si Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat sa Dios. Ug iya kining gipikas-pikas ug gihatag sa matinuod ningon siya. Kini nga pan nga nisimbolo sa akong lawas nga may nag-antos sa sakripisyo ang kanimo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong pag-antos padulong dito sa cross. Grabing kasakitan Lord, imong giantos God. Nahimo kang sala, nahimo kang tinumlo. Aron kami God mahimong matarong. Daghan kag mga labod ang imong lawas na puno sa labod, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord sa imong dugo, sa imong lawas Ginoo, imong sakripisyo dito ibabaw sa cross. We honor you in Jesus name.
Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na ito ang kupa. Sa mga gabi ang librihan sa Jesus bikuha sa kupa, o nagpasalamat sa Diyos at iya kinigihatag sa matinan ang nagtumingan siya. Kinahakupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bagong ako binanting wala katapusan. Bata kini, alang sa paghandog na ako, kaya sa matagkaon sa matang inom niya na ini, inyong gibantala ang kamatayan ni Kristo, hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat sa iyong dugo nga imong giulad ko sa krus Kalbaryo. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala. Naghinimo ka namong angayan, walay buling kunot og mansa, para makasulod mis diha sa giharian sa langit. Ug diha sa imong dugo, Lord Jesus, nagadagay diha ang mga kaiwan ng mga panalangin sa mga katawan. So Lord, karong gabi o nagan, amo ginagina-claim sa among kinabuhi ang mga kaayuhan o mga panalangin. Lord, wala nang giigsapayan nga magbitay ka sa cross, muanto sa tanang kasakitan ug hangtod sa kamatayon. Tungod Lord sa imong gihuna nga kami maimuha. O salamat Lord ni anang tananggan. Dalaygon ka Lord sa wala katapusan. In Jesus name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat God sa imong pagkamaayo Lord. Salamat God karong gabi una sa kanunay nga pagpamuhat sa matag usa namong kinabuhi. Salamat Lord sa kalampusan sa mong buluhaton God. Salamat Lord sa mga katawhan. Ikaw nakiguban, ikaw nagapanalangin sa imong pulong. Magamit ang Lord sa imong pag-alagad God hangtod sa imong pagbalik. Salamat Lord sa imong katawhan. I pray labi na ang pamilya sa inyo kubinan in Christ abas pagdumala ni Pastor ni Rodky at Sanggan. Abas sa pamilya Father, salamat Lord sa pagpakiguban kanila. Salamat Lord sa knowledge of wisdom. Salamat Lord sa pagprovide sa lang pagkinahanglan. Financial, physical, material, spiritual, Lord. Salamat Lord sa paggamit ng kapastor ni God. Paggiya Lord sa iyahang kinabuhi Lord. Sa alang sa kalambuan sa pamilya sa inyo covenant in Christ. Salamat Lord sa tanang miyembro sa inyo covenant in Christ. Gikan sa mga hamtong, hantod sa mga kabataan. Salamat Lord sa mga pagbisita. Tanang source of income sa mga katawhan God. Salamat Lord sa mga pagpanalangin Ginoo. Lord, yung mga katawhan God nga nagkinahanglan og restoration sa ilang kinabuhi Lord. Salamat Lord sa mga pag-restore. Yung mga katawhan Lord nagkinahanglan og fast recovery Lord. Salamat Lord sa fast recovery ng mga katawhan nagkinahanglan og kaayuhan. Salamat Lord sa kaayuhan. Salamat Lord sa mga katawhan nga kinahanglan sa imong kalipay o kalinaw. Salamat Lord sa kalipay o kalinaw nga kanunay imong gipaabot sa ilang mga kinabuhi. Salamat Lord sa imong grasya nga kanunay nga tudlo nagagiya kanila sa matag adlaw sa ilang kinabuhi Father. Salamat Lord ang naso sa Israel. We declare blessing, shalom, salvation. Among mga loved ones Lord, mga pamilya nga imong gisaad ka gi-promise imong salay ka na mo God. Salamat Lord sa pagpanalangin God. Ang nasa sa Pilipinas Lord, our President, our Vice President Lord. Salamat Ginoo ang pagkamatarong, ang protection, ang provision, ang giya, magauban kay lag ang kaluwasan, magauban kay lag ang tanang nagdumala sa mong nasod Lord. In these last days Lord, mubarog gid sa Lord alang sa nasod sa Pilipinas Father. O salamat Lord sa kadaugan ni anang tanan God. Salamat Lord sa kaluwasan ni anang tanan Ginoo in these last days Lord. Ang mo makatawahan God, mo shine Lord. Mo barog o musidlak God sa tibuok kalibutan Ginoo. And Lord, I declare that Philippines is for Christ. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa imong pagbuhat sa matag usa Ginoo. Salamat Lord sa pagprotekta. Lord, I release blessings upon blessings Lord sa mga katawhan. I release favor upon favor God, miracles upon miracles, opportunity, connection, divine protection. God, salamat Lord sa tanang igdulungog na nakadungog sa kong tingog Ginoo. Salamat Lord sa iyong pag-comfort sa ila. Salamat Lord sa iyong paggiya sa ila, sa iyong pagtabang sa ila in every way Lord. I honor you God. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Salamat God sa imong pagkamaayo sa matag usa ug karon ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang Dios magagiya kaninyo. Ang Dios magaprotekta kaninyo, magasapong kaninyo gikan sa buhat sa kaaway. Ug ang dungog ug himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan iya lamang sa atong buhi nga Dios ug ang tanang anak sa Dios moingon ug amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Hangtod sa sunod higayon ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug mga adlaw alas 6:10 ang ato ang devotional, alas 9:10 alas 9:30 ang ato ang praise and worship, magsugod ato ang simba ug mga adlaw igsoon. Salamat, bye bye, God bless, shalom.